Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Wala nay kinabuhi ang usa ka community journalist. Human siyang gibusil sa La Cataliana, Negros Occidental. Sumala sa investigasyon, naalang sa gawas sa ilang balay ang biktima sa dihang gipusil siya sa mga wala pa nailhan nga sospek sakay ang usa ka puti nga SUV. Sa maong insidente sa pagpatay, gikondena kini sa Presidential Task Force on Media Security. Makonsidera kuno kini nga hulga sa kagawasan sa pagpadayag ug kaluwasan sa mga journalist sa nasod. Nagpadayon karon ang investigasyon aron mailhan ang mga sospek ug aron mahibalaan ang motibo sa krimen. Mausalaman ning atong balita, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa mga balita ug update. Amping tangtanan.